Ikaduhang nutrition caravan sa Manolo Fertich gipahigayon sa Barangay Lunukan. Nisalmot sa gipahigayong nutrition caravan sulod sa Barangay Covered Court ang 27 anyos nga si Gracelyn Acaso nga taga Zone 4 Pulong Barangay Lunukan, Hulyo 16 sa buntag. Naminaw sa mga diskusyon nga gipadayag sa taga Municipal Nutrition Office si Gracelyn ug admitado nga daghan siya og natun-an sama sa pag-andam og masustansya nga mga pagkaon gamit ang pinggang Pinoy para malikayan ang stunting o pagkaputot sa bata. Si Gracelyn adunay tulo ka anak ug mapasalamaton siya tungod kay gawas sa daghan siya og nakat-unan sa nutrition caravan, nakakuha usab siya og libreng vitamins para sa iyang mga anak. Nakahatag siya og knowledge nga matabangan mi og unsahon og kanang hatag sa pagkaon sa kanang samong mga anak. So for example, prato ka ganina sa pagdemo niya sa pamahaw, dapat yun siya nga lahi-lahi ang imong ipakaon, dili siya balik-balik para ang bata na ay gana. Og salamat po day kayo ma'am nga natagaan mig seats, bisan day tuod nga gamay mig area, pwede day gyapon mi makapananom og mga ginagmayng mga utan. Gibutyag ni Municipal Nutrition Action Officer Ricky May Lucero nga base sa 2024 Operation Timbang Plus results sa Barangay Lunukan, adunay 68 kaihap sa mga bata nga nag-edad 5 anyos pa ubos ang naigo sa malnutrition nga stunting kun pagkaputot. Importante gid kayo no nga atong matutukan ang stunted nga problema sa mga kabatanunan kay tungod ang stunted dako kay siyang impact samot na sa brain development sa ato ang bata. So ang stunted manggod kailangan gid nato siya pahingusgan gikan sa pagburos sa mama paingon 2 ka tuig sa bata. Kaya ang stunted irreversible na siya kung maabot na siya og 3 ka tuig. Samtang gipasabot ngadto sa kapin 80 ka mga inahan ug mabdus kung unsa ang kaso sa stunting o pagkaputot ug ang importansya sa pagkaon ug masustansya nga pagkaon. Nakatagamtam ang mga partisipante og nutrition assessment, counseling ug food demonstration kung asa gitudluan ang mga inahan sa insaktong pagkaon ug pagpakaon sa mga bata nga nag-edad 6 months pataas. Kabahin usab sa nutrition caravan ang feeding program kung asa ang mga bata ug mabdus nahatagan og lamian nga lumi. Samtang dugang nakapabibo sa kalihukan ang Nutri-Games, diin nakadawat ang mga mananaog og food packs. Buot usab sa lokal nga pangamhanan ubos sa pagdumala ni Mayor Rogelio Enquinio nga mahingusgan ang programa nga utanan sa tugaran aron adunay presko ug masustansya nga pagkaon ang matag pamilya. Importante kaayo ang nutrisyon, no? Naara na skilled ang ato ang mga masustansya nga pagkaon, naara na sa ato ang tugaran. Busa giawhag kamuntanan sa pagpananom ni aning gitawag nato og mga utanon nga naagyon sa tugaran ang atong utanan sa tugaran nga mao kana ang programa sa atong halandong Mayor Rogelio Enquinio ang pananom sa mga utanon diha gayud mismo sa atong tugaran. Nahimong malampuson ang nutrition caravan nga gipahigayon sa Barangay Lunukan kaabag ang konseho sa barangay lakip mga health workers, barangay nutrition scholar ug mga nutritionist dietitian gikan sa DOH Region 10. Ang nutrition caravan alayon sa kasaulugan sa Nutrition Month ning tuig ubos sa temang sa pipan sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat. Mayra Madronero, Barog, Manolo Fertich.